Usa sa mga dakong pangutana sa daghang mga tao kay kung duna bagay insaktong adlaw o tuig mahitungod sa pagbalik ni Jesus Christ. Atong basahon ang Biblia. Sa Matthew chapter 24 verse 36, nag-ingon si Jesus Christ, "Apan walay tao nga nasayod kanus amo abot kadtong adlawa ug taknaa, bisan ang mga anghel sa langit ug bisan gani ang anak kundili ang amahan lamang." Ang pangutana karon kay nganong wala gisulti sa Dios nga amahan ang insaktong adlaw ug tuig sa pagbalik ni Jesus Christ. Una, aron mahibal-an kung kinsa jud ang tinuod nga mga nagatuo sa iya. Nakabalo ang Dios nga ang tao dunay abilidad nga mangandam, labi na kung nasayod siya sa insaktong oras o takna. Apan ang sukdanan sa Dios sa pag-ila sa mga tinuod nga iya kay wala nag-agad sa petsa o tuig, apan nganha hinuon sa makanunayong lakang sa tao sa pagtuo, diin kanunay niyang ginatarong ang iyang kinabuhi diha sa Dios nga labing gamhanan. Ang 2 Timothy chapter 2 verse 19 nagingon, "Apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayud matarog, niini nahisulat kini mga pulunga, nakaila ang Ginoo sa mga iya, ug ang tanang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og dautan." Ikaduha, aron masabtan sa tanan nga ang pagpangandam kay dili lamang sa pipila ka panahon apan sa tanang panahon. Sa Matthew chapter 24 verse 44, nag-ingon si Jesus Christ, "Busa kamo usab kinahanglang mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya." Kung kanunay kang andam sa tanang panahon, ang pagbalik ni Jesus Christ kay mao ang pinakadakong kalipay sa imong kinabuhi, tungod takna kini nga hingpit na ang pakikuban sa Dios ug pagpamatuod nga wala nay trabaho sa yawa nga mabuhat pa niining kinabuhiya. Revelation 21:3-4, "Kung nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono, karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan, magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iya katawhan. Ang Dios makikuban kanila ug sila mahimo na ilang Dios. Pahiran niya ang ilang mga luha ug wala nay kamatayon, kasubo, paghilag o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang." Ikatulo, aron walay bisan unsang kahibalo nga makapanghinambog atubangan sa Dios. 1 Corinthians chapter 1:19-20, ang kasulatan nag-ingon, "Himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikoy ko ang kaalam sa mga makinaadmanon." Busa, unsa na may unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lungtungit ining kalibutan. Ipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ining kalibutan. Dili na mahimong tinuod ang Dios pinaagi ni Jesus Christ kung dunay bisan unsang kaalam nga makasukod o makalabaw kaniya. Doon nag-iibatasan ang tao nga maghinambog siya labi na kung doon na siya'y nahibal-an na wala kayo nabuhan sa kadaghan ng tao. Mauni ang isa sa mga rason nganong wala nasulti sa Dios ang saktong takna sa iyahang pagbalik. Ikaupat, aron masabtan sa tanan ang tinuod nga paghigugma sa Dios. Ang tinuod nga paghigugma sa Dios kay wala nakabase sa bisan unsang sitwasyon, apan sa iyang pulong din anaa kanunay ang tinuod nga pagkinabuhi. Ang 1 Corinthians 13:4-7 nagdeklara, "Ang gugma mapailugon ug maluluyon. Dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom ug mulahutay gayud." Kung tinuod kang nahigugma sa Dios, manginabuhi jud ka kanunay nga uyon sa iyang kabubuton, mubalik man siya o dili sa atong panahon karon.
aron makatabang ka sa pagpakaylap sa mensahe sa Dios, palihog sa pag-subscribe, like, and share. Thanks and God bless.